Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi dining akong kaagi. Ako si Chacha. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. How do you heal a broken heart? Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Kalubihan Leyte. Agad matatampo nagdas sa nga Chacha. I love you, Cha. Matthew, May chance ka ako. pasensya na ka Matthew ha. Dili pa ko ganahan nga musod anang butang nga gud. Oh. Gusto na ko nga friends lang kita. Dili ba dugay naman kayo nang nanguyab ni mo si Matthew, day? O day, Unya, wagin ka maluoy anak niya. ambot ba day uy? Dili pa man gyud ko ganahan nga maguyab-uyab gud. Kanus amang kunusad ka mag-uyab-uyab. Unya na, kung matiguang na ka. Ay, ambot lang day. Basta kay malipayon ako nga ingon ini nga wa ko'y uyab. Cha, ugma ba? Kuyik ta, ha? Asa man? Nabiyay disco din sa ato kay happy na fiesta. Mao nga kuyik ta. Na, nahibaw gid siya nga dili ko hilig anang disco. Sige lang good, adto lang gud ta. Oh, ipanangit lang ko nilang mama o papa. Dada nga tong amiga aron mosagot sila. Dili ka masayaw, Cha. Dili lang ko Matthew, uy. Kamu lang. Anhila ko sa plane. Ikaw good? Budis ko sa ko, ha? Sige. Padayon lang. Anhila ko din sa plane tanaw-tanaw sa mga manaya. Banaas na ng mga nag-inom sa may lamisa, uy. Hala? Tututukan mo ko anak ko sa kalalaki na may kuyo ka babae. Bubalihin ko. Kaya mga hubog na rabana sila. Naunsa mo ko eh. Dili man hinuon mawasa kong nauna ang lalaki nga ako nakita sa diskuhan. Cha. Dagan na ba yan nagtuo nga uyab na ta? Ha? Lagi. Sugtan lang gubi. Matthew, Mahala na og watay o wakay gugman ako. Sugtan lang ko. Gina? sige na lang uy. Pagtarong ba? Una lagi. Uyab na ta. Yes! Salamat, Cha. Cha, kuyik ka na. Asa man ta? Ato ta silang David. Kay ako man tong gisabot nga mamutong ta. Kinsa man ang David uy? Ay, ato ra mo lang ng silingan, good. Nakakita na tingali ka na dito sa diskuhan. Kuyik ka na. Sige na lang uy.
Bay, David, ila-ila sa mo sa akong uyab kay wa mo kuno siya magkaila nimo, si Cha-Cha. Ah, hi, Cha. Nakakita naman ko nimo. Ha? Nakakita ka na ko? Oh, di ba ikaw man tong dito sa diskuhan nga nag-inom? Nga may kauban gani kang babay? Oh. Oo, ako to. Nawa, ingon bitaw ko nimo Cha nga nakakita na kaani niya. Dalay na mo mga untag butong. Asa naman si Matthew eh. Wala naman mapakita na ako. Nabaguhan ko ining tawhana da. Dito ra ko magbarkada oy. Mao ba? Nahibuong man ang kukunin mo nga wala naman ka mapakita na ako. Kung di gani ko makaani sa inyo, tuwa ra ko mga barkada. Ha? Day, Cha, naunta ko isulti nimo ba? Unsa man na, day? Ayaw lagkalain ha. Nga naman? Bayan ni Matthew ba? Oh, nga naman dis Matthew. Naibaw ka, Day? Nga mamayutay na si Matthew? Ha? Ah, day mahimo ba? Ayaw na ko binuangi? Nawa ko magbinuang ni mo, no? Mukuyog na siya sa iyang mga barkada kay mamayot. Kinuo ko. Kuan kining Tugan. Tugani ko's tinuod. Tinuod ba ako na sayran nga mamayot ka? kisa may nagsulti nimo ana. Dili na kinahanglan. Tugani lang ko kung tinuod ba nga mamayutay ka. O Cha, Yaks! Kaluod ni mo, uy! pero okay ra man na good. Wa may mawaan ako nga pangwarta ra man na ako ah. Dili na ko madawat ang imong pagkatao, Matthew. Oh, Maong sorry na lang. Magbuwag na ta. oh. Cha. Siya nga good sa inyong relasyon. Mao lagi. Unya unsaon man. Dili man ka makadawat siyang gibuhat nako. Kalimte lang to si Matthew eh. Basta hindi ay makakita na kaglain. Kumusta? Okay ra. Unsa man, naka-move on na ka? Hapit na. Maayo noon. Limti ng tao nga nakapasakit mo eh. Ari ka sa tao nga nagmahal mo. Ha? Naunsa man ko eh. Sukat lang ang magsige nagtawag si David na ako. Mingaw naman hinuon ko niya. Nahigugman na ka ako ni David. Kumusta? Okay na ko, David. Nakalimot ako ni Matthew. Maayo noon. Salamat di ay ha. Sa unsa man? Nga naakapirmi. Magsige kag chat na ako. Magsige kag panawag. Okay, Ray. Di sa ko ganahan nga magkaula ka. Nga naman. Basta lang. Kuan. Magstorya lang unya tag-usab ha. Kay napa ko'y buhaton. Sige, Cha.
Nahuman na gyud ko sa kong gibuhat. Binuangan ko ni chat si David B. kung mo-reply ba na ako. Hi, love. Ako ning isend. Yay, unsa man gi-chat mo na ako nga. Hi love man eh. Binuang ra na, uy. Binuang? Di na nato idugayan ba eh. Uyab na to eh. Ha? Unsay uyab ko taon? Nag-love na bitaw ko na ako. Aw, uyab na to. David. Katawanan kaya dos storya sa. Kinsa bigto nga mag-auyab kita. Lagi, uy. Nadihado man ko ato, good. Binuang ramang gud uta tong pag-ingon ako hi love. Nya, gusto man nimo nga magkauyab dayon ta. Dugay ram gud kong ganahan mo siya. Sa una pa katong nakita tas diskuhan. Oh, speaking of diskohan ba? Kinsa ditong babaeng ka-table ninyo sa una? Aw si Ali mo to. Wa ka mag-char-char ato? Nanguyab ko ato niya sa una pero wam ko nisog ta. Mayra sabay kay mas ganahan ko nimo kay niya. Ayaw ba ako pasakiti, love, ha? Di na mahitabo love. Kay mahal kita ka. I love you. I love you too. Diin kagikan. Dugay lagi ka ni Anhi. Naro ko'y pakikitaan, love. Diin man ka. Mukha silang pangtahan na eh. Sana ako ko'y gilakaw. Awan sa man. Babae na imong giadto? Si babae ba eh? O kinsa lagi imong giadto? Puya si pangtahan na eh. Paulay na ko eh. Oh, love, ay ko biyahe, uy! Love! Niandar sa tingali ang imong pagkasilosa. Oday. Naglagot manggugo kay di sa mutugan kundi sa gikan. Storyahin lang na ninyo eh. Ayaw anang away-away. Diligyan mo tubag si David. Nasuko gid tingali siya na ako pa. Salamat kay di chat siya. Ayaw sige panawag nako kay makigbuwag nako nimo. Tinuo ko. Love, maluoy ka. Dili lang ko ta magbuwag, good. Sorry, Cha. Di ka daw kayang ihandol. Ato lang ko ding istoryahan, love. Dili lang ko ta magbuwag. Nagahukom na ko, Cha. Makibuwag ko nimo. David! David! Day tabangi ko. O sabi ako buhaton na rin makigbalik si David na ako. Dili na to makigbalik si David ni Muday. Kay tuwa naman to sa una niyang uyab. Unsa? Unsa'y unang uyab? Naaday ko nunay uyab si David ay. Ginganlan og Ali. Unsa? Ali? Oo, Ali. Tay ba? Nakailaman ko anak, day. Iya man ang panguyaban pero wa siya sugta. Di na tinuod ay oy. Uyab gid kuno na ni David si Ali. Ni distansya lang na pagkahibaw niya nga uyab mo ni David. Unsa? O karon kay nagkabuwag naman mo ni David, aw to ano sab siyang Ali. Kinuo ko.
Mura kong mabuang sa akong nasayran nga uyab di ay si David o kadtong Ali. Sa pagkakaron, dili pa gihapon ko makadawat. Nga wa na si David sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.